Mipasidaan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga Indian moneylenders nga dili magpa 5-6 sa dakbayan. Mato ni Duterte nga dugay na siya nga nagdili sa 5-6 kinsa gitawag niya nga very anti-poor. Ang 5-6 usa ka sistema sa pagpautang din adunay 20% nga interes ang angay bayaran ang manghuam og kwarta. Apan mato ni Duterte nga labot sa kwarta nga ipawam, kinahanglan pang mukuha og appliance ang muhuam niini. Makig-istorya matud pa si Duterte sa Indian Ambassador aron ipatawag ang kadtong mga Indiano nga nagbuhat sa maong sistema.